Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning Sigilanon na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. O karon sa sumpay ning Sugilanon, ang karibal kong lolo. Di na ta makatubag ang mga pangutanahagaw. Di ba, mato ni Greggy na to nga si Tasyo, way labot sa ilang pamilya. Posible nga, dili na gid na si mabahinan. Naabayay nagsulti na ko gaw nga si Tasyo kuno posible nga doon nagyapoy bahin sa ilang katigayunan. Kinsa may nagsulti anak? Si tatay, naibaw man kuno sila si Tio Felix sa anak gaw. Unsa may nahibaw-an nila ni Tatay Felix gaw? Nga kato kuno si Tasyo, anak gyud kuno to ni Sir Binondo. Mao ba? Sa ato pa? Igsoon gid lagi day sila ni Renato. O kuno gaw. Kalibog ba ng istoryaha gaw eh. Unya nga naman laging miingon man si Greggy nato nga sinagop ra gyud si Tasyo. Ay, naabot lang uy. Di ba kahagaton pagsulti ni Greggy? Sign na to nga nalimot lang siya? O usa ba yun ka? Baga. Siya. Usa may tanaw ni mo, napakatay paglaom ini. Ay, napatay paglaong, Rich. Si Toribia, mao'y atong alas karon. Ha? Dako siyang matabang na to. Ilabi na sa pagpanaripod ni Lolo. Pero ang kung kibalakan siya, bakit kabalakan ako siya kay kung wala sa iyang kagalingon si Lolo na mo. Ha? Ang makahupot sa tanang gahom, maurya po Renato. Ay, sais diple. Maulagi may akong ginuhon na ug maayo ron, Bapits. Kung unsaon yun nato ini. Pero sige lang. Di lang kita magpakawas paglaom. Ay, pero siyo, katabang imong giingon nga, doon ay karaang kaban nga giingon sa imong papaganito. Karaang kaban. Karang kaban. Badilugdak kong tuog bakatabang karon sa atong kalisod. Di ba naibaya ang imong lolo? Ha? Dito katag na tuog ganing sustinto. Kay nablangko na ang una-una ato. Mas siguro nga makuha to na to katong karaang kaban. Nagtuo kong doon nagi sug na bulawan katong kabana. Pitch, sa kino lang, Pitch, no? Muna giug nawadan kong interes sa itong butang nga, Pitch. Ha? Ayaw! No. Bad nga. Sayang kay siyo. Sayang ba? Kinang makuha to na to. Ug ato mahibawaan kung unsa gisud ato. Naglibog manggukuin na yung sitwasyon na, Pitch. Mas bilil ho na ko ang kinabuhi ni Lolo karon. Di ko gusto nga pahimuslan ni Renato ang sitwasyon karon. MJ! Nga nasad si MJ. Dili Michael Jordan. Mau gani. Nga, dahil po ko. Bisa kung saan na to siyo. Kung kita kasukol ni Renato, labi na nga, nakaposisyon o nakabinta, dako na, batok na to. Ay, sais. May mong di pa nato makitaan ang solusyon ining problema karon, Pitch. May mo gitabunan tas mga kalibog. Pero dako gihapon ang akong pagtuo nga masulbad o mudaog yun tayo ng dakong hagit sa itong kinabuhi. Hi, Greg. Kumusta naman imong pamati? Nabusog ba kasi mong gikaon? Dili gyapon siya mutabi, Lita. Pero mayo na lang kayo mo kipat-kipat ng mata. Mukhaon naman siyang mayo. Bitaw, tay. Nalipay na lang sad ko nga mukaon siya, tay. Musunod man sad siya sa to isulti niya. Mao bitaw. Pero, dili ang ginato siya kumpiyansahan, ha? Kibasig malipat, ha? Pero, tay, na ako'y gustong ipangutanan ni mo, tay ba? Unsa man? Unsa man gitinuod, tay? Si Tasyo ba gyud sinagop ras pamilya nila ni Greggy? Di ba nahibaw naman tang tanan, ana, Lolita? Mismo, siguryo. Misulti na to nga sinagop pra to si Tasyo. Pero, tay, mato di Glenda, si Tasyo kuno, anak manggid kuno to ni Anhing Binondo. Di nga na pulitang glinda ng balita agod. Si Tiyo og Tiya mo kuno nagsulti niya, tay. O gani, mismo ikaw na ibaw man sa tanan. Kay,
Kamo man kuno'y suod ni aning binundo ka ni Adto. Ay, pastilan. Gapataka lang gina sila. Oo, tinood. Solbing anhing binundo ka ni Adto, pero sa akong nahibawan, sinagop pra gid Stasyo. Mismo ba si binundo tay misulti sa nimo anak? Oo! Sekreto na nilang sinagop si Tasyo sa ilang pamilya. Ugwa ka na ipasaba, sukad ka ni Adto kay giisip maging si Tasyo nga anak o kadugo nila. Pero ngano man tay nga nakasulti man sila anak? Buot magipasabot nga namakak sila si Tasyo, sila si Tiyo og Tiya nga to ni Glenda? Ay, nagpaminaw. Takpin ang lungganin mo. Ay, paminaw. O, tibakuha nila eh. Basta nga akong nahibawaan nga sinagop agad nila na Stasyo. Unsa? Oh, hala tay, si Greg gimisulti tay. Greg, nakabay gustong isulti? Unsay imong pangan? Ako? Wa ka pa makailan ako, Greg? Ikaw, guwapa. Salamat, Greg. Ila-ila dita. Ako si Lolita. Lolita? Lolita. Very good. Very good kay nakalitok yun ka sa kong pangan. Ako iho, Guryo. Kaila ka na ako. Aliwas ka? Ausa! Abangas ka! Dili taong ko aliwas. Ako ni Oy si Felix. Imo taong kong amigo, imo kong ugangan. Aliwas, ginay kag dagway tayo sa iyong pananaw. Aliwas. Bugal-bugal mo lang imo, Guryo. Lita. Kuyog ta. Ha? Asa man ta, Greg? Dito. Dito ta. Ayaw, anak. Ayaw. Kalit. Bay Guryo, magbayar ako balik ni mo eh. Di ka mahimong mulakaw karon. Lakaw ko. Anto ko dito. Tay. Di, atay. Anak raman siguro siya unahan, tay. Kanang naibakahan diha ba? Landong raman sana diha, tay. Na may daghang punuan sa kakahoyan diha. Mukuyog. Kuwan ka lang. Kuyog na to siya. Kaya ron, babantayan na to siya. Excited na kayong tanan rin. Kaya naibaw na ang tanan, kawa na'y makapugong sa atong swerte karon. Ilabi na nga ikaw na'y bugtong manununod sa tanang kahom ni Goryo. Tinood na, Junel. Gani, sa kong lakaw sa Manila, nakipulong nako sa mga dagkong negosyante. Ako ba? Nakipulong ko. Nakikistorya ko nila. Nga mahimong kasusyo niya sa among kompanya. Ug karon, giilan ako nila nga maunay bagong tagiyas kinadak ang kompanya ni Lulo nga mao ang Planet Real Estate Company. Wow! Congratulations rin! Wala gay makapugong. Sa ako nang gingon ni mo, Junel, ikaw yun ang nag-una nga mabuhong ug mabulahan sa tanang nakong mga tao. Daga kay salamat rin. Pero, Ren. Saman? Huwag ka na ba'y plano para sa imong lulo? Ay, wala tayong kabalakan ni Lolo Guryo, Junel. Tiguang na siya, o patay na iyang hunahuna. Matod sa doktor, di na maulian si Guryo. O hangtod sa iyang kamatayon, magpabili na siyang inguni, ana. Sa ato pa, wana kinahanglan nga tudason pa siya. Ay, wana. Pero, Ren, si Toribia, mayo siguro nga papawaong to siya dito sa ilang Lolita. Kituwa na rabasad to siya dito, nagpahaba na, saon lang. Ay, ayaw ka bala ka. Akong istoryahon karon si Noy Felix. Aron nga, palayason dayon ng tiguang nga dito. Huwag ka ba'y plano nga ikihaton ni mo aron ipapreso? Oh, naghuna-una, subkuan na, Jonel. Pero in good timing. Lisod kayo nga naasla sa Lolita, uy. Basin o unsaon niya nga kasulti kung ako pa siyang ginuton. Ang importante na ko, nga dako na kayo pagsalig o pagtuo si Lolita na to. Bitaw sa no. Pero, di ka makahimo og dakong kadaot si Toribia na to. Ay, wala na mahimos Toribia. Bura na lang taog huyuhuy sa hangin nga mulabay ra sa unahan. Sa kunang ingon mo, wa na tay angay kabalakan.
Makaistorya na gyud ay ni siya, gaw. Kaluoy sa Ginoo, gaw. Makaistorya na gid in taon. Pero maiha pa ang mga punga iyang malitok, Glenn. Mao ba? Pero nagkaila naman ka siya nimo, gaw. Nakaila na siya sa kumpangahan, gaw. Pero wa pa man siya nahinumduman. Kung imo siyang tudluan, malitok ra niya dayon. Pero kung imo siyang pangutanon, malimot dayon siya. Mao ba? Ambi ko nubi, akong suwayan og pangutana. Istoryahi kay naminaw ra man na siya nato. Hi, Greg. Uy, igo raman siya mitutok na ako, gaw. Paduol pa niya, gaw. Mutubag na lagi na. Hi, Greg. Kaila pa ka nako? Kinsa ka? Ako bitaw si Glenda, ang imong suod nga higala. Ikaw, Linda. Guwapa. Ay, salamat, Greg. Hala, naagid kay premyo nga madawat nako. Kinsa man? Ikaw? Glenda lagi ko. Glenda ko, ako si Glenda. Ikaw? Anak ko ni Tuting Mila. Tuting. Mila. Ikaw? Na, kalipog gay ni, uy. Di pa man kahapon na siya makaistorya karong gaw, uy. Maglipog pa man siya. Maulag ikaw. Mura mong gula siya nabaguhan sa iyang kaugalingon ka. Hala no, kaluso di ay nang maingon tayo ni simba ko gaw no. Na, dili gid lalim ka. Pero mayo na lang gani ni Skredy kay masunod naman siya sa tong isulti. Bitaw, ang uban nga akong nahibawan basta mawas ka og galingon. Bayulinti man. Pero si Craigie kay behave man kaayo ni siya. Tinuod na, gaw. Anira ginasis pantawan magtanaw-tanaw sa unahan. Unya, musuod na siya sa kwarto. Unya mo pahuway. Maayo gaw kay nakauyon na sab siya dinhi. Nakauyon gid kaw. Unya, si Renato, wa bay plano nga iya nang papaulion sa ila. Giing na naman siya, gaw, pero wa lagi tao na siya mahibaw sa iyang gihimo karon uy. Lisod masad kayo pugso na siya. Basin unyag masuko pod. Mas okay man sab gaw nga ni Asia dinhi. Kay naaman ta nga makatan-aw sab niya. Maobitaw. Pero sa imo tanaw gaw, may puruhan pagyud kaha nga maulian pa ni si Greggy. Mo sa lagi ni akong pangutana, gaw, uy. Kaming tanan din si tatay ug nanay. Nakapangutana sa gyud mi kun may puruhan pa bagyod nga maulian siya. Mayon tag maulian siya gaw. Gimingaw na ko ni Greggy siyang kinaiyakan ni, uy. Gusto na nako siya nga maistorya pagbalik. Magampo lang kita, gaw. Wa may imposible sa Ginoo ba? Basin pa di ay na milagro nga mahitabo. Ang Ginoo na lang may bawo ining tanan gaw. Kay masakitan sa baya kita kung si Greggy maingon ini na lang hangtod sa hangtod. Mayon taong mabalik na sa normal ang iyang huna-huna. Lita, Oh, tay. hain mas trivia. Milakaw man to, tay. Nananggit man to siya na ako nga mulakaw. Minaw. Kung mubalik man ganito sa trivia din ing na siya nga di siya pwedeng mupuyo uban nato. Ha? Nga naman, tay? Oh, gayon lang. Mao ka na'y akong desisyon. Daghan na kay ta din O di na ko gusto nga mudugang pa siyang ipon nato din Kung mangutana siya gano, ing na. Nga ako'y nagbuot. Nakasabot ka? Ing na gid siya na. Uy, hala. Kalain sa na ako'y muingon, tay, uy. O gusto pa, makatabang man sa nastoribya nato, tay. Kaya gisalikan ba sa na siyang Greggy, tay? Sige, saligan, God. Natadao naman ang milayas dito sa mansyon. Na, ambutan na tayo, uy. Kung dili na ni mo papuyon si Toribia din, ikaw lay sulti. Lain pug kayog ako nga anak naman ko. Ay, sus, hindi mo. Parihar man ako. Soy. Ay, sit pa. Dol. Oh. Sa naging yung gilalisan di. Tay, naaman dis nanay, tay, oh. Si nanay nalay pa na, tay. Unsa bay pa ingnon ba? Ay, kuan ba, daday? Gusto ko na si Toribia papahawao na din o di na papuyon kay daghan na kayo ta. Uy, ayaw, Felix. Di ko musugot, anak. O ganun di ka man musugot, daday. Basta di ko musugot kay gamit kay na storibya nga maoy mo at timan ni Goryaw. Unsa ko tini kagamit ana nga. Pirmi nang wa din
Ha? Muna gamit ninyo kang pirming wadin, he? Ayaw lagi! Di, ang huli mo eh. Yay. Ayaw ba? Dako pa kayo nagbakante sa itong kwarto. Mahibog, ako og si Toribia magtupad ba? Kaya ikaw, anak ka pantawan. Anak, Usa! Ako na yan ang pantawan nga. Daghan kay lamok. Ay, daaray! Ayaw na pagdagagreklam mo, Felix Dakat! Basta, di ko masugot kay mapapahawaon din ni Toribia. Cheers! Cheers, alang sa kadaugan. Cheers. Unas tanan. Nagpasalamat ko og dako ninyong tanan sa inyong matinud-anon og maunungon nga suporta diri nako. Ug dako sa pagkako pasalamat sa akong suod nga higala og giisip na akong igsuon. Walain kundili si Junel. Mabuhay nga itong agaon, nga si Renato! Kawang tanan nga naghatag na kong kalipay. Makabaton mo og dakong pahalipay, gikan ako. Why usan ninyo magmahay? Salamat kayo, boss. Salamat kayo. Ug ako ipaniguro ninyo. Nga naamoy luna sa akong mga negosyo. Ing na lang ninyo si Junel kay siya mo akong itahasan aron nga may mutang mo tanan. Salamat kayo, boss. Dato sa imong kayo. Laban dyan. Boss. Thank you. Boss ko, cheers! Alang sa atong kadaugan! Nalipay kaayo ko, Goryo, nga makaistorya na gyud ka. Kinsa ka ba? Uwa na bagid ka makailan ako, Goryo. Kinsa ka? Ako bitaw si Toribia, Greg. Ang prinsesa sa katangkungan. Imo ba tong banang lalaki din ni ganiya? Asaan to? Si Felix? Felix dahito siya? Oo. Maotoy tag-iya sa bahay din he. Dato to siya? Oo, dato to siya. Pero mas adunahan ka sa tanan din he, Greg. Gusto ko adto dito. Aha. Uy, dili mahimo, Greg. Mando sa imong apo nga anhira ka din he. Kinsang apo? Si Renato. Ato ko dito. Ay, okay, sige. Kuyogan ti ka dito pero kadiyo trata ha. Pero time pa una, Greg. Naa sila si Renato. Amulakaw na ko. Ay, ayaw lagi una. Paabuton una nato sila. Mayo, maghapon. Oy, Nato. Dayon. Dayon mo rin eh. Mayong hapon ninyo tanan. Amin ko. Lingkod dong na to. Salamat, Noy. Kumusta na akong lolo nga gwapo, ha? Nahibaw ba ka, ha, Rin? Nga kamauni siyang musulti karon. Ay, maulagi ko no. Gibalitaan ko sa atong mga sakop, Noy. Nalipay bitaw kay kus balita. Istoryahi. Lo? Kumusta? Kinsya ka? Ako bitaw, si Renato, lo. Ang gwapo ni mong apo. Nalimot ka na ako. Pagko kailali mo. Kumusta naman ka, lo? Felix man ka, no? Oo, Goryo. Ako ni. Felix. Gusto na ko nga kinintawhana. Di ni mo padayon noon din eh. Unsa? Ayaw na ni siya padayon na din eh. Dong, Renato, pasensya na kayo, ha? Pasensya. Anay kaso na yun. May sabot mong ko ining lolo ba? Bitaw, angay lagi na to siya nga sabdon. Pero, Netflix, okay na mo din sa pag-atiman niya? Nahibaw ko nga, ang akong sabot ba nga, okay naman. Okay na kayo na to. Why problema na eh. Nahibaw ko nga makahatag ninyo siya o kahaso din ni Felix. Mao nga nakauna-una ko karon nga kinahanglan nga ako na ni siyang ipasod sa Home for the Aged. Adto siya sa Home for the Aged? Adto siya ibutang dong? Oo, noy. Nagkikistorya dito nga maugyoy matimana niya dito. Hire ko private doctor o ingon man nurse nga maoy matimana niya sa tanang nga higayon. Maayo kay nang nahuna-hunaan sa di mo eh. Kay,
Aram basad nga matagad siya kanunay ba sa iya nga mga pangahinang gikinahanglan ng mga tambal ba? Muna ako tuyo og tumong noy nga matagan gid siya og medical attention. Mas mayo. Nindot ka lang imong nahuna-hunaan dong na to. Ug manoy, naay mo ani dinhi aron nga makuha ni lolo. Mas malipay kong maghuna-huna nga di na siya makahasol dinhi oy. Ug maatiman na sab gyud siya dito sa iyang mga tambal. Usa, ipadadayas dariyo sa home for the aged. Mas nindot kay nang nahuna-hunaan ni Renato, daday. Kaya baga, matagad siya sa tanang higayon. Matagad magyapon siya din, hey. Naagusto ribiya. Ako, nas Lolita. Nga naasab da. Ay, matagad lagi sab. O niya, ang iyang medical attention, Bel, sa mana. May mga doktor tadi hindi man. May man to dito kay nag-hire mag private doktor og mga naa si Renato para matiman kitsa sakto. Baya, no. Da. Ay, basing dayahin noon og mabayulintis goryo dito. Daghan ba yung mga tiguang dito nga mga isog na kaayo? Seryoso na gid ay si Renato tay nga iyang ipakuha din ni si Greggy ugma? Ugma na lagi. Kay nausab ang huna-huna Renato nga maikog sa Renato. Dili man siya angay maikog kay mura naman sa nagkabahin si Greggy sa atong pamilya good. Pastilan ikaw ba? Wa na tay mahimo ana. Kay iya ka ng desisyon, ha? Ato lang respetuhan. Pero maayong sa ninuna kay maatiman yun siguryo. Aw, wag itay mahimo kung mo iyang pagbuo tay. Manginaot lang ta nga unta maayo ra si Greggy. Sa, iyang ipadal si Greggy sa home for the aged? O Pipito, mauna iyang plano. Di ko mo yun, anak. Naibati nga plano si Renato kung iya nang ipada si Juan Lolo dito. Clarence na kayo. Munang iyang gituyo nga adto dito o naroon doon na siya daot ng buhaton. Di siya mo'y mapasanin lang. Kana, mura gusto gid ka Pipito. Nga sa na niyas kung una-huna. US! Sa US, ha? Dili United States. Unya siyo. Usa may atong buhaton ini. Trebs. Muhangyo ko ni mo to, Rebs, be. Oy, unsa man na tasyo? Wan ba, kung mahimo, babagi si Renato, ina nga musupa ka. Ha? Ako giyo mo sopak? Oo, ina nga di makaayo ni Lolo kung adto siya dadon dito sa home for the aged. Pero, wa man in taon ko'y katungod nga musulti og ingon ana. Oy, tasyo. Katawaan ra ko nila ana kung ako na buhaton. Pangita og tao nga musuporta og mulaban nimo. Kinsa man sad? Basta kinsa? Husto. Si Daday. Makalaom ko ni Daday nga mulaban gito nako. Gusto. Mas maayos ng Daday. Sa butas siya. Ingna siya nga inyong babagan ang kagustuhan ni Renato aron di gyud nila mada si Lolo ngadto sa home for the aged. Pero wa man in taon ko'y katungod nga musulti og ingon ana. Oy, tasyo. Katawaan ra ko nila ana kung ako na buhaton. Pangita og tao nga musuporta og mulaban nimo. Kinsa man sad? Basta kinsa? Husto. Si Daday. Makalaom ko ni Daday nga mulaban gito nako. Gusto. Mas maayos ng Daday. Sa butas siya. Ingna siya nga inyong babagan ang kagustuhan ni Renato aron di gyud nila mada si Lolo ngadto sa home for the aged. O kamaw. Ngano man ka, Greg? Do na ka ba'y gustong isulti? Dili ko malakaw. Enhera ko din. Pero naamay mo kuha ni mo karong taod-taod. Adto nakapuyo sa life care home, Greggy. Dili. Enhera ko din. Pero... Dili! Di ko malakaw! Ay. Ngano na siya, Torrebia. Ambot, kalit mala ni siya kasuko, Daday. Ngano man? Ay, nagyaw-yaw namang good ni siya. Matod niya, dili ko no siya gustong mulakaw. Ako man siyang giingnan nga na imukuha niya o niya. Kay adto na siya papuyon sa life care. Ay, nasuko naman hinuon. Ay, mao ba? Uy, moan ni narabarong taod-taod sila si Renato da kay ipakuha na niyas guryo. Dili ko mulakaw. Enhera ko din. Natanawa na kadungog ka na. Purting isuga, uy. Garya, kalma lang. Ay, lagkasuko. Di man kanila unsaon. Dili ko makuyog nila. Enhera ko din.
Saon man ron, ana. Dili gyud na mapugos ron nila. Ay, basin, nakasabot siya nga adto na siya hangtod-hangtod do ribiya. Abasin, mao tingaling dili siya ganahan dito. Para sa nako, daday, no? Dili masagid angay daton dito sa Greggy, uy. Kay mas musamot man ang kondisyon sa iyang huna-huna, kung dili siya komportable dito. Mas maayo tingali nga uyunan lang siya kung asa siya gusto. Aw, wasab gyud sila ay mahimo kon masuko ay di man sad na nila pwedeng pugson kay siguradong manghagis na. Ay sigurado yung magagubot kung ilan ang pugson. Maayo kay nakulahon na kang bisita na kong karoon, Tasyo. Kumusta na imo kaimtang? Sa tinood lang, attorney, lisod yun ang among kaimtang. Naibaw yun ka na kung unsa ka pa nga magtago-tago sa balaod. Nagasabot ko sa inyo gipati, Tasyo. Pero sige lang. Nagyapon akong full support diyan ninyo. Andam komportable ninyo sa trangi kayo. Salamat yun kayo, attorney. Naibaw kong imo ng gihimo tungkol sa pagpinalipod di mo sa imong lolo Koryo. Pero naibaw ka pa ron sa tinudaray ni tabo sa imong lolo? Oh, attorney. Nawaan na siya sa iyang kaugalingong hunang-huna. Gawas niya na. Abin mo sa Renato na patuyang siya gipati. Ang madagkong kumpanya si mong lolo, siya ni nagbuot sa tanan. O gipangtangtang ang mga tao si mong lolo, o gipuli niya ang iya masakop. Unsa? Daan bakasyo! Muna akong gingon ni mo, nagpahimos na sa Renato. Siya lagi nagbuot sa tanan. O sa kong laibawan, iwagtang na niya ang pangan si mong lolo. Attorney. O giilis na sa iyang pangan ang tarang establishment na gipalag-iya sa iyong pamilya. Deep size. Ay. Saan ba isang tawana? Kung maugi iyang tinguha, bahala na lang siguro, attorney. Nga maiyang tanang kaptangan sa kalibutan, basta importante na ako, buhi lang si lolo. Ug di lang niya pasakitan in taon ang tiguang. Pero Tasyo, kasing nalimot ka nga doon ay daghang mga tao nga mag-antos kung hingpit na yun si Renato ang mumando sa tanan. Ilang bina ang mga tao si Mululo. Sila ang numero unong mag-antos sa kapintas unya ni Renato. BTS! BTS? Dili katong mga Koreano. Bitaw tuod siyo. Sakto si attorney. Kung pasagdan lang nimo, di lang kay imong lulo mo'y makaluluoy. Lakip na unya ang inyong mga tao. Deep size nga po. Deep size. Ay. Pero kung sa may akong mahimuan ni attorney. Ha? Kung sa may angay na kong buhaton, aron mapanalipdan ako ang mga tao. Tabangi ko, attorney, kung unsay angay na kong buhaton. Kung mo surrender ka, Tasyo, basta ko kumatabang ni mo. Pero kung niya ka sa gawas, maglisod ko sa pagtabang ni mo. Kung may mo, sunda akong tambag. Ako ay mubarog ni mong abogado. Tabangan tiga kutob sa kumay mo. Aron mo dauta sa pagpakigbatok sa kadautan na rin ato. Lo, nayan na sila. Kuyugon na ka dito. Amo kang ihatod sa life care aron nga manindot og samot ang imong kinabuhi dito. Dili ko. Ha? Nganong dili manggalo? Basta! Dili ko. Ayaw ko ninyo buti. Ang hira ko din, he. Dong na to. Maayo siguro dong nga dili lang una nato siya pugson. Kalit lang, ha? Para na ako, no? Kung ako ang pasultihon. Mas mayo nga madagi siya dito. Kay ingon anak nga nausab ng kinayang guryo, delikado eh. Kung ato siya pasagdan lang din di siya matiman. Gusto ka, no, Felix? Muna akong gihuna-una nga basin unya hasta ka mo. Madamay pa din ng daday. Pero Wala na din, ani lang ala. Ha? Daday. Am-ama na to siguro yun. Ay, musugot lagi na. Be, ikaw, Lolita, usay may kasulti Lolita. Lolita, biya.
ikaw. Tay, kadiyot lang tay ha, kadiyot sa. Okay. Renato, muhangyo lang ko nimo ba? Unsa man na, Let? Mas maayo siguro nga pakalmahon lang una nato siya. Dili mahimo nga tong pugson si Greggy. Kay kun inyo siyang pugson karon, basin og masuko sig maayo na tong tanan. Og masamot na niya hinuon na yang kabayolente. Mahimo ba, Renato? Ay, siya. Usa ba yun na una ni mo? Para na gusto si attorney. Niga to abogaduha, oy. Huwag kang magkuhan na ito, bugaduha nga. Maura to'y abogado nga magpapriso kung mapili ang kliyente. Ha? Siya'y magpapriso. Unya. Pangay ka to. Bago pa siya ang nagagawa. Wala siyang dawat sa bagong kaso, bagong paglaya. Unsa ba dyan siya? Tarungan ta, di ba? Oo. Musurrender na ang gigasyo. Pero matabangan ta niya. Mas maglisod siya attorney og tabang na ako. Oh, hey. Kung naatas gawas. May atas gawas, delikado. Naglibo pa ko, Pecha. Naglibo pa ko. Kinahanglan pa na og taas nga panahon. Arong mabalansin na to og maayo kung maayo ba nga musurinder na lang yuta. Nga nang mabalansi mo raman nagkadungon ako ng balita, ah. Balance na ko sa tanan na agnay balance. Gani. Asyo. Ang gani balance ang utang. Kani ba? Oh. Think of it. Ha? Una. Sakop ka pa sa pamilya. Apo ba yan ka ni Greggy? Di ka makabuot si Renato o maniobra sa inyong mga negosyo. Di makabuot-buot. Ilabi na nga buhi pa ang inyong lolo. Sobra na kayo ng iyang gibuhat. O nga, ang iyang mga tao, Mo'y iyang gipapuli aron maghari sa inyong mga business, negosyo. Ay, dipsas na sad. Ay, balansihag yung mayos yo. Kaya kung maguna-una pataog taas ng panahon ini, wag yung mahitabo sa atong mga paningkamot. Basin uhay na ang tanan nga mag-antos lakip ang mga tao sa imong lolo. Kinalang luwason yun una na ako sa Lolo Pix. Kinahanglan yun. Ay, wala tayo angin kabalakan ni lolo ni Mosyo. Ang gusto ni attorney nga mo surrender na lang ta, kay aron makahimo siya legal nga aksyon. Aron iyang idusyo sa husgado. Na may dako kang katuhod aron di maghari-hari dahil si Renato nga ilisa niya ang pangan sa imong lolo sa inyong mga business, mga negosyo. Nakasabot mong kupits. Pero nahadlok manggug ko kung to ako sa sod. Masinog na ibuhaton niya na ako si Renato. Mas alkansiho na hinuon ko nga to ako dito nga makahimo sila sa bisan unsay ilang gustong buhaton ako. Naman ko siya, ug si attorney naman. Nipasalig siya nga, wag yun daw may tabo na to dito. Salig siya turun siya, mapapisa siya papriso para nasa pirmi na to. Bitaw. Sabi ako mayo ka na, be. Ikaw ko na, be. Nung na ako na, mayo pa na. Pero, maumang gihustong solusyon siya. Kaya mas dali man good ang paglihok ni attorney nga tuwa ta dito. Kaya makaduol man siya na to. Pagbantay ka, makapapirma siya sa mga dokumento kung mapasaka ta og kihan ni Renato. Ay, atagi ako duha kadlaw. Duha kadlaw? 2 days. 2 days? 2 days. Murtaas mo kayo ng duha kadlaw siya, oy. No, 3 days. Dapat ka nung adlawan na lang yun. Makadesisyon na ka. Bawi, lagi ko ninyo. Di ko mulakaw. Lo, kalma lang, Lo. Uban lang nila. Niamang ko, Lo. Ubanan ka na ako dito. Nakakon! Baik ko ninyo. Tabang! Ayaw ko ninyo Relax. Ayaw lang kasuko ba yan? Niyaman me. Di ka lang saon. Lo, tanalo. Kuyog lang. Ay, paglugnot kay, di ka nila unsaon. Tabang! Ayaw! Tabang! Tabang mo! Kaluoy sa tao ni Greggy gaw, no? Naluoy ba igid ko gaw, pero unsaon taman. Mura man og nausab og kalitang kinaiya ni Greggy, uy. Dali naman kayo siya masuko. Maulagi sab. May punto ba sab sila si Renato gaw? Kay, delikado gyud og pasagdantan na lang to siya din ni Permi. Unya, mas maayo man gyud tuod og mahimutang siya ba nga dunay makamonitor niya Permi. Maulagi. Pero okay na kaayo gaw.
At least, nalipay na lang sad ko nga napahimutang siya dito. Mao gyud. Muduaw lang unya taniya dito, gaw. Sige gaw. Muduaw gid ta, uy. Magsabot unya tag-adlaw, gaw, kun kanus-an nato bisitahon si Greggy dito. Sige gaw. Mayo! Uy, la, nas Renato, gaw. Dayon, Renato! Mayong hapon ninyo, Lit. Glenn. May hapon, sad. Mayong hapon. Lingkod na to. Kumusta man mo, Lit? Okay, ragid ka ayo, mi. Tuod, kumusta naman si Greggy? Okay ra kay siya, Lit. Nimutang nin taon. Akong pinanggang lolo. Nimutang na taon. Maayo hinuon. Nalipay sad mi nga pinangga gid kaayo nimo si Greggy. Bitaw, nakadayag kaayo mi sa imong gihimo na to. Uy, natural lang yun ang ako ng buhaton, Glenn. Lit. Kay bugat yun kaayos akong dughan nga akong pasagdan si Lolo Goryo. Di pa na ko kaya kung mawa siya na ako. Mo nga kutob sa kumahimo, ako gid siyang panalipdan. Buhaton ako ang tanan para madungagan ang kinabuhi sa akong pinanggang Lolo Goryo. Ayaw ka bala ka, Renato. Naay Ginoo. Sigurado mi nga dili gid na pasagdan ang imong lolo. Salamat gyud kayo ninyo, Lit. Mao gini akong giampo pirmi nga unta. Lugwayan pa og taas nga kinabuhi sa Lolo Goryo. Kitang tanan, nagampo gid para niya, Renato. Bitaw, mao gyud na among giampo permi Renato. Kay pinangga sa byud kaayo namo si Lolo Goryo. Mingawon gid mi niya permi kung dili siya makabisita dinhi. Tuo di ay, Lit, Glenn, sa di pa ko malimot. Karon di pitsa 15 sa November, inauguration sa among condominium nga 8 ka andana nga gipatoko na mo di as turil. Kamoy akong pinasidunggang ni dapit, ha? Ug hinaot nga di ko ninyo pakyason. Ha? Uy, hala. Mauwaw man mi ana, uy, Renato. Uy, nganong mauwaw man mo nga. Ako man mismo mo ay nag-invite ninyo. Ay, wa bang gud mi maanad, ana. Maanad ramos kadugayan, Lit. Busa, palihog lang. Ayaw ko ninyo balibare, Lolita. Bisag kana lang higayon na. Ug dako na gyud kaayo na ko nang kalipay. Sa nga ni Lolo Goryo, maginaot ko nga inyong patalinghugan ang akong pangamuyo. Hatagi una mi og panahon nato. Magsabot sa amin ni Agawlita kun mutambong ba mi o dili. Bueno, sige. Maglaom ko ninyo, anak, Glinda, Lolita. O ingnaday ko ninyo kung makahukom na mo, ha? Kay ako rin bahala sa tanan ninyong outfit. Sponsor na ko ang tanan. Wa mo yung kabalakan. Salamat nato. Basta, dili lang mi masaad. Paningkamutan na mo nga makahukom dayon mi og sultihan sa dayon ka na mo. Sige, sige. Dagan gyud kayong salamat, Glinda. Lolita. Unsa na? Siyo. Tingnan mo sa media, oy. Kaniya na kung nag-istorya ni mo. Sige malanggag tanaw des bongbong. Ay, nga na ko'y nununan, Pitch. Ha? Nakadesisyon na ka? Musurrender na ta? Musurrender na ta, pero... Ha? Usa pero? Doon na kayo nununan. Karong gabi na, win or lose. Unsa man ang imong gipanulti desyo? Wa ko kasabutan ng win or lose. Unsa man na, ha? Pira o bayong na? Dili, oy. Unsa de? Sudlo na to ang mansyon karon. Atong pangitaon ang kaban. Ha? Unsa? Bangon sa ilong. Ha? Karong yung gabi na? Karong gabi na, Pitch. O kayo na to ang tibok mansyon. Pangitaon na to dito. Yatap! Si Yatap. Patay! Suicide na gini nga to siyo. Pamahala lang gini. Pamahala, Pitch. Win or lose. Puslan man nga naanatas dakong kuha na nata sa dakong hilit sa bungaw. Ha? Lahuson na lang yun nato ni. Ay, wala tayo himuon nga plano. Ay, kabala ka, Pitch. Naana ni sa akong paklan. Tugay na kayo nila kung iplano. Unya. Huwag mo ko may bawa kung unsa nang na si mong una-una, si mong pahak. May bawa na ko. Pero magkatakdo ta. Sayo na kayo, Pitch. Sundan lang ko sa akong pagkabuhaton. Di gutang magbuwag basta ako ray bahala sa tanan. Nalipay na lang ko daday nga nahimutang na gitaon si Bay Goryo.
Pero ako kasabot, Felix, oy, kung malipay ba ko o mag-uol ko. Oh, ganang wa makakasabot nga. Kasayo ng sabdon. Ay, para manggod na ko ba? Mas luwas ba sa akong paminaw nga ani dinis Gorios ato, kaysa adto siya dito. Baliko asan ni mo gunahon na idaday. Oh, Baliko. Buliko. Mas delikado hinon siya din, he. Oh, kita ka tong isog na kayo, ha? Wala ba ito kilang tao? Unya, makakubutan kang hinagiban. Simba ko lang taon. Mas ako itang tanan din, eh. Naong ni mo, Brad Sakoy. Sige. Unaw-daro na ni mo, ay. Kabutan at tong Gorio. Mas buutan pa maganito di mo. Ikaw no? Sa gulan hindi mo hinanggaw itong suryata. Hinanggaw, sa gulan. Hinanggaw. Wa man ko bang hinanggaw, God Felix. Tinuod man ko nang ako gisulti. Mas kuyaw nga tuwa na siya dito. Kay abi ni mo. Kanagong home for the aged, God. Naidaghan sa mga tiguang dito nga aburido na ang mga O nya, kung mag-abot dito ang mga tiguang nga mga saputon o mga kinaiya, delikado tayo. Hilom na daday. Oh, ayaw pagbuhat-buhat ang istorya. Kay kalang mga tiguang nga sama ni mo, tiguang maka. Mga hinay na kanaglihok. Traitis naman. Tiguang ko, ha? O sa hinay yung lihok! Takianong kahinoong ka diha, lupad ka ron! Ayaw lagi paghimog isina daday. Iksina ba iksina? Iksina. Wa pa tayo mahimo, anak, kay pagbuot maning Renato. At kayo nagbaot man di ay ko! Igo na ba ko bisulti nga mas luwas siya din eh? Husto na, daday. Ay, niapa ko'y gusto isulti ni mo, Felix Dakat ay. Unsa man? Wala, isang himo-himo. Lain na sa di. Hindi, dali. Isyo na sa isyo. Dili ni isyo. Nalang ko'y nadunggan ba? Nga si Renato ko daw mo'y nagpadagan sa tanang negosyo nila. Tawa. Pastilan ka, daday. Tawa. Hasta na. Gihimo ni mong isyo? Ha? Ang akin siya padagan sa ilang negosyo nga. Siguro, wa may sinabi. Ang nga mo sa sitasyo nga, puganti mo to. Di mo sa to sakop sa pamilya. Pag-sure, Felix ay. Sure mo lang, kay nga no. Ikaw ba, Felix ba? Nalimot man katanan, oy. Nalimot yung kastandan. Kita mismo, nakasaksi sa isyo kani adto ni Anhing Binondo. Og wa ko malimot nga kana si Renato mo na sinagop kani adto sa ilang pamilya og dili sa Tasyo. Unsa? Cheers, Junel. Cheers! Sabi ni mo, Junel, ugma, doon na tayo dakong balita. Ha? Dakong balita? Unsa man ang balita rin? Ang gikahinaman atong tanan. Siguryo, ugma, manamilit na natong tanan. Ang buot mo ipasabot rin. Gipainom gito ni mong tambal? Ang gatong tambal nga kung ingon mo, gipainom gila ito ni mo niya? Yes, exactly. Siya na mo day. Naana ko'y gisugo nga tao dito sa sud. Og, plansado na ang tananil. Magpaabot lang ta ugma sa balita. Nindot ang balita, Arita. Mo na'y gikahinaman sa tanan. Pilip ko ni mo, pilip as in pilip kayo. Kay imo na gidang gitinod. Sigurista, Tanil. Sakto. Sakto, Gyo ka rin. Kinahanglan nga maniguro kita. Kay simba ko maulian siguro, awa na patay. Impas tatong plano. Di na na may tabo, Nil. Ako pa. Matan pag-ospinya. Believe ko sa mo mga diskarte rin na. Hapsay dyo kayo. Ingon niya na ang duwas kinabuhi, Junil. Ikon, di na mo gamito ng imong utok, aw, mainggaw ka gyud. Bitaw. Mo nga maayog yun ang maniguro. Para walay problema ho ang sunahan. Oh, natural. Cheers, Rin, para sa kalapusan. Cheers! Cheers! Namaw na sila sa mga suga, Pits. Ikayo na rin natupits para magkasuta din eh. Asa ba dyan masod din siyo? Nagwardyado man ni ang tanang palibot din eh. Sunod lang ako. Kaya ako rin nasayod sa mga sekreto ining mansyonak. Dali, Pits. Ay, Felix. Papaday ka matawag. Kasayog ni mong nagkaping alas 2 pabas kadlawon.
Nakamata ko kasaba si Iro na day. Mga nga, ningapin lang ko. Hindi na akong katubalik. Kuyawan mo lang gutan din. Abi na ko, usay nagkagulkol din eh. Tuod na day. Giingnan din kong Renato gahapon nga kita kuno ang pinasidunggan dinapit alang sa inaugurasyon sa ilang kondominium sa Turil. O bitaw, naibaw ko anak. Gistuntihan sab kong Renato. Tibok na itong pamilya. Lakip na stuting si Mila. Paibawoon sa kuno. Oh, labing siguro gipahibaw na to si Glenda. Nanugon na ito sa Renato nga kinahanglan nga patambungon gid og siguro sa Lolita. Oh, wag pa may magkasultihan na ni Lolita bahin anak. Ama mong gani nga ingnaon niya. Kanda bayas Lolita, wag yun na maanan og ingon anak. Tingnan mo di ay. Ayaw ko ingna. Nga wa siya maanad, ha? Nga di isang tambong. Oh, misulti lang ko, Felix. Kay lisod basag kayo nga kita'y busaan ni Renato nga magkauban yun siya unya dayto. Mubalibad si Lolita. Kita'y mauwawan. Nga nang balibad mo lagi siya. Ay baya ka! Magbutay ka kung mabalibad ang tao. Way balibaray. Mga matay, mga matay. Ikaw lay ka matay. Uy, kinahanglan nga mutambong gid siya. O, abi ni mo no, daday. Pabor kay ni Nato. Sabay! Naugbanin mo, Felix. Sagay na kapabor. Nalimot ka? Nga kana si Renato. Nangulitaw na ni Lolita. Ay! Ano? Katag-ada ko sa imong huna-huna, Felix. Ayaw na laglahusa. Ikaw na? Hinawayon kay kanako nga sugarol ko. Unya ikaw sabi ay hustler kay ka. Usi hustler? Ay nalanta, Felix, ay. Naginam-hinam kay ka kay gusto nimo ipare si Renato og si Lolita. Nyaon sa may dautan na? Ang dautan kay ikaw lahi ang imong huna-huna. Naong ka kwarta. Hilam niya, daday. Ikaw ba? Pakaw na ingnon sa kada. Kaniadto, gusto ka. Nga siguro yung mo'y gusto ni mong ipasugot ni Lolita. Unya ka nun? Di na sagkas batanon. At doon sa kastiguang. Ay, maugani, doon naman ko'y katarungan kung anong siguro yung akong ipasugot ni Lolita. Saba diya, oy. Bibi, unsa man ko na imong katarungan. Oh, kay siguro yung tiguang na. Kaya maihap na lang ang adlaw anas kalibutan. Da! Oh. Mauna diha! Muna'y sobra sa kangilad. Ngilad. Sus! Mas naong kang kwarta kina ko! Bitahan na lang ang bakuan. Kay human, maangkon ni Lolita. Magkapaita man siyang pares ngayon tsuraan. Pero kung simba ko og si Renato, may iyang mapares ngayon. Mabakwe pa ba nato na si Lolita? Siguro yun nga magmahay ang atong anda kay waman magtanaw sa dagway anang Renato. Ay, nagsiga lang ng mataan ay nyadako pa kagagtang. Unswa! Ayo say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sacol. Ang karibal kong lolo. O palihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.